guys, maing bunta guys. Apagkakaroon guys ni ami padong sabay ni Ma'am Amy. Og mao nakita nato ning iyahang baybayon guys. Grabe glumot guys. Lumuton kaayo ang dagat ani. Dito sa mo guys, may lumot dinhi raman. Kahatingali kay mahunsan bato pod. Lami kay tanawon guys ang mga lumot oh. Murag dekorasyon. Lami ni og naa tay kuan no. Kanang tay butang sa kilid sa swimming pool. Lami kaayo oh. Buyag, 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 buyag. Tungod tingali sa mga bato nga na maughan og tubig nga mabuwad na pud bitaw no. Ay Ginoo ko. Nanara ba po dagom oh. Ay Ginoo. Ay, makatabok ka taani oh. Green kaajud yang tubig oh. Hadlok mo tanaw ning baybay nga green. Green ning lalong ba hadlok tanawon. Makatabok ka taani. Ha? Pwede ibabaw di ay? Ha? Allah. Allah. Galugos og tikang ay. Ay, aga kasa ko. Dada saning payong. Allah oy sugmahog ko. Kasi po isuod sa imong bubo. Ha? Suod lagi na sa ipon sa lahat. Lisod po ning senior citizen guys, dili kay takatikang. Ginoo adlo ka man ni oy. Ibawaan pa wa ta magbaklay, nagsakay tag pambot. Murag dagaton lamang puta na. Ay Ginoo ko. Layo para bato. Lala, da lagi tagahawak. Bidaan na lamang kong Berto ay. Abuga po ni parila ay. Ha? Abuga adyo. Na kani radyo drone. Sa una to ani pag-agi ron. Ha? Hala? Uy, danguga man ka ni. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Hello. Ginoo ko. Luka po eh. Ay.
Hadlukad to eh. A few moments later. Tuod man guys, nakaabot yun mi sa panimalay ni Ma'am Amy. Unya, wa mi magdugay guys kaya na may dakong dagom. Ni uli na mi guys. Balik gyapon mi sa mong agi pero wala mi katabok sa suba guys. Kay dako naman ding baha. Wa mi masayod nga nag-uwan dito sa bukid. Kato ding dagom ganina guys nga nakita na mo sa bukid. Ni buhos na day pag-ayo dito sa may sapa. Di na ta kalatas So, di nilakaw ay. na po mi guys, ni tabok na lang po mis. Niagi na po mis merkado dito may tulay. Mapay pagbulong sa tubig, an? Po og among tabukon eh. Kasi iano dya mi. Sa amo kung pag-agi ganina guys, hunas. Di man nga na yung sitwasyon. Habog pa mang bunbun des tunga-tunga sa may suba. Pag uli na namo guys, naingon anin na. So, ningon si Mister nga di gyud mi motabok kabi sige ianod mi abot migbulog sa may tunga-tunga ianod jud mi sa laod. Ato makita guys nga ang bunbon may tunga sa may suba ni hilis na guys. Di ba dako man kaining isla dress tunga karon nagkahilis na guys. Padayon ako ni pauli ani guys padung sa mong panimalay. Hinay lang ang bunog sa tubig ani guys kay law man eh. Kung ang sapa nabaw mao nang kusog ag bulog dinhi kay law man ni guys mao nang wa kay sug tan-awon. So pasensya na mo guys mao na kining video na ho karon og ako mayon guys. Bye bye.